Malahip ko gayam padre. Apa dre? Anak nag sinsinaan nyo ka di nakapimpintas nga bakit mo idi nga dedi karlat nagan na. Karla dedi. Yung nga padre. Bakta ni palagip mo. Karlat naga na padre. Kasi padre, tiyan mo giding kat ijayak mo't nga makasimpa. Ta professional kami isuna. Uy, padre. Nung opisina, padre. Kanti nakakaskas ang padre nga aramid. Dan pasama. Dapat tayo na professional. Pati ko na kanya gidi. Ay lakay. Sigat para balayin tan na mga alat katulungan. Ta siyak kag sabol latan. Ta total dakong matisweldo. Manana padre. Oh, di jadi imbaga na king ka, di ka nag-deal kayo. Kinayat ko mat padre at anangarot Una. para balay kat nakalakala. Para balay anak pagdanagang maya. Ngam dati mo tingamin ganas na padre siyal it nga karubak nga padak nga mangarak. Big-bigat pa lang. Umanak mat dagasan na uminuman. Tikadaan na ka manin. Wan katata aldaw bigat. Bujak pa nakainom siya. Jak pa nakasagad, jak pa nakalaba. Sumangput tuman ni bakatan. Pag misuot, amon ti misuot na padre. Yung nakakidom ka mabali mo kasi luwan. Kit gagangay ako dre ata gagangay ibati na ka nga ibati na nga na kanya sumangpot padre sangat dangat gudot miso ti subsub na uri nakakita ka masiwam at akang kanayon nakasjay at akang kanayon nagmagdagasan dahil ti karobak nga uminom tatanakat medyo nabayagot ba si? Nagdin na kami. Nabayaga? Talaga? Nagkakaanak ka Buna ka, nakita mo kindigat. Ngam nalapsa. Ay, po pati, mangopisina ko naman. Amin tamukod na mo talaga. Mabali mo mo talampas mo na. Managpay so dahil ngayon napunuan sikat napunuan kuna na kanya kiding katagsi na talakay kuna na awang mabaling ko bakit no agsinatan at nangarod isot gasat ko kuna uy madara ngayon kit di dati duwang anak ta ko naking kuana ibati midang nga dua takayak mo tatarak neng wala uy basta mamut ka dati nga lalaki ora kastuyak mo ta mamar napatagmat ka anak napatagmat nga biyagan tapos ko kapilitan na padre mamutan ko imut ko na padre tala may sat bagim ko na tala inunat bagim ko na tadata may kadwa mo nga putot data ko na apay ka na kadyak lang mo padre ipati mida nga dwa kat nakagugwa po tayo ng ode isot alak data at hamo nga putot kuna na padre apo nga sakit tinakang mo kasi kaya makala nga yan tagat ibating nga tapos siya ko na kat baya na baya gabagig data bakir ko pala di baruak na padre uy padre tanakit kitak dedi kutsa mi di na din nalabaga uy na din nalabaga uso pala backstage idi uy mag amo ta backstage ko original na uy na ibatin ko na kukwag nila bakit ko pala di baruak kuking ko ano hindi ka tintad mo anak inala ka kutsik nga rod talaga nga inala na aya tati mo tinala na padre ta driver ko na alaek na nabayag mo tabagik detang ko na una ta ibalik ta kutse ta nabayag nga bagi mong na alak mo ta driver ko ta nabayag mo tabagi kong kunana katag ka upaw na nagduri Diyos mo manong
Dito at Madina, magbaking kay di nga palisensya ka kin nagsursuro ag drive, nagkakutsay kag peso agam di ka mutamot ag drive ngamin di kat nangalangat driver mo. Jadi imas na kami padre. Yung man lang umamulat yung bagbagamot na bay kabagi na mo dyan driver na. Nakakaskas ang mata padre ti napaspasama king ka kaya. Ibati king ko na dyan nagwapo. Tingnan ko di. Ibati mo dyan nagwapo. Saan? Isok talaat. Ha mga putok dito ako nga. Kaya nagtupak si bubo ko na lubong pa niya. Mapana. Una, yung kumalang hali. Dapat mo mabalinak. Nangarod ka professional. Alubos ko ang sinang. Okay, gulo. Matay ko na. Kita na yan. Driver, takot sayin ko na ako. Yun di. Paunay ka ang nakakaskas ka talaga. Pasamak mo na padre. Di ka di subok ko tinagbiag ko di may panggut. Iti kinarigat. Ngam di ka kimasay din. Di ka simarakan. Agad ko padre, katamu mati ure na kurapi tao. Adaan unay na kaadal. Gapon samot na damot basit takder. Dapat lagi dia kan. Nakasara ko si Marek manang padre ng padak ng ordinarin. Ano nga? Speed farmer ko naman. Ora babae. Wain. Mayat. Speed farmer. Ordinary. Tati man nakamadmadin padre nga pasama gan chamok no iso umanti pag wak day Pagpatinggaam nga asawa mo. Inata namin siya maka nakilip-in padre. Ana? Namin siyam. Di ka. Awang pulos nagplastarak. Gelam na ikasang pulo. Muna ta di damo nga panakilibin mo ket di ni sakayamot ni kumpadre nga sakayamot ni kumpadre nga libre. Di kat nag-isinam. Tata. Bakit? Irog, ba't mo tarwada? Inak makigapas, sumur ka, di kita karubak kunak, kadidya manan, naalak manan. Akit na siya talakay ta. Inka makigapas, tadanto ka nung tayo nagtutudo, kuna na. Katata ko tawang pangkam nakigapas, sinaban. Tingamin uso pa yun idi. Gapas. Kinasikat idi, social, sugal, inom. Wain, dalaga tiyempo na kasa talaga. Bati di buli. Di ba kasta tiyempo na di kubat kasta tiyempo na di. Kasikat talaga nga kasikatan na. So social na talaga. Nakabulang kami padre, amo tinayawid ko nga bulibol ko. Inom lang nga lata. Di ka Nga irik. di ka talo sako, duwa nga sako lang nga sagtatalo lata Ket nagkapoy ka ngaminan. Padre. Kasi ngarti pasama padre. Ngam adot bulibol mo, angam na i-social mo ala. Angam na isugal kada inom kada social idi padre. Ibara. Barkadin. Tata. Sumungsungat pa lang padre. Focus la bunot tinyog ja ulo na pungtot na kanya ko. Atan. May ata hindi na malatat di yawid ko kat makabulanak. Kenapa nagigapa? Gaganga nga agselo si di apan dre ata di ka kadwam nga nakapan nagigapas ket. Adot na yawid da. Sika basit. Wala ta awam ka hurda nga minyan ta salaan. Ito pag inuwal, siyempre lagot, okay. Bye! Kaya mo tsagag ko na agad. Ano mo, tingin na katawa. Salamat. Kuna na. Sak, mamot ti mapamakigapas lakay. Kuna na. Intang ka na siya. Talaga, napana talaga, padre? Napana, padre. No, kayang laki di palubusan. Gumagapas mo't ngamin, dedi. Wala ta, parang. Kinadinam, idi. Isungar tayo pinili ko. Pajak kayo timang opisina. Tubo da umamyana ngamin, dedi. Taga-klaberia ba? Sak, mamut di ba magigapas ko na? Kuna na? Talaga napan? Palubusan ka, ano kaya mo na? Huwag mo na lang. Talaga, nalaing lang talaga. Gumagapas na ta. Nagigapas, padre.
Maka Domingo pa to si Mang Baton. Mm. Ka bang nga napumpon no? Isakot inyawid na ako. Oh, sumusungod pa lang katagil ilail ta jiban. Ibagat ko dahil ito yung walang nagadot na bulibol lang. Bagat, nagadot bulibol mo, ninarakop ko. Nagadot na bulibol mo, bagat, makadomingong pa lang mo na. Hindi ko wala. Ado ko mga pahilakay ko. Ado ko mga pahidikat ko na ng mga sakit dahil ito. Tigat-tigat na Tigat na. lang. Ano? Imbalto-balto din niya pagkabasa. Di ka na nga raw. Insinak mo na. Insinang manahin. Insinak mo na ba? Ano ta dapat dikat? Kung nasakit ka no dahil tan eh. Baka Domingo na ba ilang? Diyos ko mga. Awala kabutput mo akong ba?